Sa Bombo Reports Mindanao Connection. Bulan sa Abril tuig 2025. Ang among lakaw sa panahon diri sa sentro nga bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro YA Cabalaka kay sukad kagahapon og hangtod ni mga taknaa walay ulan ang among na sinatian ilabi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa anang hugna sa tuang mga balita. Generally peaceful mga kabombo ang among pag-obserbar sa tibuok Semana Santa sukad adtong Domingos Lukay hangtod sa Domingos pagkabanaw kagahapong adlaw. O kini subay lang yun, bag-o lang nako na hinabi ang among tigpamaba sa Police Regional Office 10 pinagi ni Police Major Juan Navarro nga generally peaceful kami diri sa Northern Mindanao sa Holy Week 2025. No, gawas lang aning mga adunay wa gyud mapugni kagahapon, adunay usa ka lalaki nga giingong nalumos patay diya sa may lalawigan sa Misamis Oriental, partikular na mga kabombo diya sa may Mantikaw, kay lagi matod pa while naligo giatake sa iyahang gihambin nga balatian mga kabombo. Oh. And then adunay usa ka motor bangka ang naunlod sab. No, naunlod o usa ka pump boat na lunod diya sa may Villanueva, Misamis Oriental. Kaloy sa Ginoo gikabutyag nga walay nakabsan sa kinabuhi. So luwas ra ang tanan nga mga sakay sa pump boat nga na lunod diya sa may Villanueva. Ade naapoy na lumos sa usa ka munisipyo gyapon sa Misamis Oriental diya sa Taguluan mga kabombo, apan kaloy sa Ginoo naluwas ra. No ang kini lang yung sa Mantikaw, Misamis Oriental. No kay kalit lang nag cardiac arrest matud pa nalumos patay kagahapong adlaw. No, sumao lang ni ang pipila ka mga hitabo diri sa amo kagahapong adlaw. But totally kaluoy sa Ginoo walay nakalusot nga mga pagsabwag sa kagubot nga nakahatag og kabalaka ngadto na sa publiko. So generally peaceful ang among Holy Week 2025 dinhi sa Northern Mindanao. And then idugang na nako mga kabombo kay speaking of Holy Week, natapos na kagahapong adlaw og ang among simbahan gihinaot ni Most Reverend Jose Cabantan ang among Archbishop dinhi sa Archdiocese of Cagayan de Oro nga huptan no, or hawiran sa mga deboto nga Kristiyano ang mensahe nga gipaabot sa kaitasan diyang nagpaubos sa pagpuasa o pagpamalandong ang katawhan nunot na sa Semana Santa mga kabombo. Ilabi na no nga sa kagahapon Easter Sunday, Domingos pagkabanaw nga angayan gyud nato nga sabton ang mensahe kay matud pa di Archbishop nga pag-usik-usik lang sa panahon kung wala na sabti ang kahulugan kung nanganong nagpaubos sa kamatayon si Kristo Jesus. Gibutyag sa Arsobispo nga dakong kay gayunan sa Kristohanong katilingban ang paglambigit sa mga mahal nga adlaw aron nga subli balikan kung unsay nag-una nga tumong sa pagpakabuhi sa tao ning kalibutan. Mao ka ng pagpabarog sa hugna sa ato mga balita ipabarog tay kadung hugna dito sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Live De Leon. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe, Bombo Radio Philippines Mindanao area may buntag usab kanatong tanan. Una sa lakat sa panahon namo dinhi sa Dakbayan sa Davao, maayo ang sitwasyon sa mong kawadangan. Wala man usab kami mga natagamtabang mga pagtulog-taligsik nining bilabay nga mga oras. Kagahapon lang may mga pagdagom apan wala man usab may bundak
ang ulan. Pagpabarog na sa ikaduhang hugna sa mga balita, alang sa Bombo Reports Mindanao Connection, nakatala og duha ka kaso sa pagkalumos ang Coast Guard Southeastern Mindanao. Kini resulta sa ila usab mga assessment sa mga kalihukan atol usab sa Holy Week. Kansang mga biktima pulos kini mga lalaki ug pulos usab nabawian sa ilang hinulamang kinabuhi. No? Base usab sa gikataho, kining duha ka lalaki sa managlahing kining lugar, pulos daw ni sila nakainom. Okay? So kaniadtong nakalabayng Easter Sunday kagahapon petsa 20, nalunod, no? Nalumos patay kining si alias Adrian. Lumulupyo sa San Isidro, Kaputian, Island Garden City of Samal, samtang nangaligo silang dagat diha sa may Tinago Beach sa may Pagubatan, Samal. Okay? Sa report sa Coast Guard Igacos or Island Garden City of Samal nga estasyon, dali man usab nilang narespondihan ang maong insidente human nga makadawat silang impormasyon. So nagpahigayon, nagilayon sila og CPR ngadto sa biktima apan ilang namatikdan nga wala na may pulso, no? Wala naman kaginhawag yun. Apan bisan pa man ingana ang sitwasyon, ila gyapon gidala kini sa balay tambalanan ug pag-abot didto gideklara gyapon siya dead on arrival sa mga may attender nga doktor. So gikabot siya nga wala mabantay sa mga kaubanan niini nga nalumos na di ay ang biktima nga gikaingong lango man pod kud bitaw sa ilimnong makahubog ug wa na siya makagawas pa makahawa sa dagat, nalumos ug wala na gyud masalba pa. Sa pikas bahin ang lain pang biktima na kalasan usab ni siya kinabuhi, si alias Ernesto. Kini siya 75 anyos na, residente sa may Kidapawan, North Cotabato. Okay? Human usab nga nalumos atol sa pagkaligo gihapon dagat, pero niadto pa ning Biyernes Santo sila nangaligo, no? Abril 18. Magabandang 1:30 sa hapon, dihang nabantayan diha sa may barangay Liling, Hagonoy, Davao del Sur, no? So layo po ning ilang gigikanan o gikag Kidapawan, North Cotabato, niadto lamang og Hagonoy aron nga mga ligo, no? Pero medyo wala gyud may pabor po ng panahon gubikan kay gibawian usab og hinulamang kinabuhi kini 75 anyos. So far mao pa lang kada usab ang natala okay, sa Philippine Coast Guard Southeastern Mindanao, base silang assessment usab nga may kalabutan sa may kalihukan atol sa Holy Week o galakip no kagapong adlaw sa Easter Sunday mga kabombo. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang detalye sa ikaduhang hugna sa balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection, pabaruguntang ikatulo diha sa Bombo Radio Jensen, pinag-iusab ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Levy de Leon, Bombo Radio Philippines Mindanao area, mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon diri karon sa among dakbayan na pabilin usab nga mapanganuron ang among kawanangan ning mga orasa. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, dikumpirma ni Police Colonel Nico Sulayba Jr. nga sa katibukan nahimong hapsay o malinawon ang among pagtamod sa Semana Santa. Nga human nga walay mga dagkong panghitabo nga natala diri sa 26 ka barangay ning among syudad. Gipasigarbo sa opisyal nga tungod kana kay naa bastante matod pa ang pwersa sa kapulisan nga gipakatag sa mga mataw nga lugar. Hinoon, napasalamat si Colonel Ulaybar sa katauhan tungod sa pakikinabangay og mao nga nahimong hapsay og malinawon. Pero wala pasabot nga hapsay malinawon, wala ginahimo ang pulis, wala pa nga gipasigarbo po ito ma-accomplishment nila kay niadtong Biyernes Santo magiambakan sila, gi-serve ang search warrant. Nakuha gyud oy og ubay-ubay nga mga sachet sa suspected shabu. Kay sumala pa nga sa banyang mga adlaw dangog man gid daw, di man gid makita sa balay, idlas man gid daw. So giatol og Semana Santa, Huwebes Santo, Biyernes Santo, giambakan kay nalagi na malandong kuha gyud sulod sa balay ang suspect og ang mga ebidensya. Karong adlaw tanan pasakaan ni og kaso ang kutob mga nadakpan nakalapas ni adtong panahon Semana Santa nagi-prepare pod sa among kapulisan. So mapasalamaton lang among mga otoridad nga
hapsay malinawon ang among pagtamod sa Semana Santa. Sa laing bahin, niabot na di sa Sarangani Province ang mga transmission device nga gamiton alang sa eleksyon sa Mayo 12, 25. So mo nang giingon sa among official diya sa Malapatan sa province nga ang maong himan ang i-deploy sa mga lugar nga walay signal sa internet aron nga makasend og resulta atol sa piniliay, no, sa pamahayag pa sa Comelec nga sud adlaw o karong adlaw naka-schedule nga imontar sa provider kining maong transmission device. Gumikan ni di na malangan kuno ang mga electoral boards sa pag-send sa resulta sa piniliay dito sa canvassers. Kana gumikan kini maong mga transmission device ang kaya makapadala og impormasyon bisag dili moagi sa internet providers. So ibutang ni dito sa mga barangay nga 00 gyud nga walay internet connection sa pagsiguro nga mao kini ang dakong matabang, no? Gamiton ni siya kung mahuman ang eleksyon pag send pasa na o mga resulta sa pinili ay Bombo Radio Philippines Mindanao area. Sa laing bahin, nabulabog po ang pipila ka mga nangaligo sa baybayon sa Malapatan, Sarangani tungod aning nakita na po lagi nga presensya sa buaya sa dagat. So, nakakuha na po atensyon, alarma na po, dinungdan niya, dali po responde ang among lokal na gobyerno sa Malapatan, ang among Philippine Coast Guard tungod kay naana po nakita ang naglangoy-langoy nga usa ka buaya. Nagto ang kadaghanan nga kini nga buaya igsuon kini ni atong unang lakpan sa barangay Kawas Alabel Sarangani nga tuan na karon karon dito sa Davao. So ang among taga Pambi, ang among ubang taga lokal na gobyerno gimuan karon og pagmonitor diya sa nasamping nga lugar o napahimangno sa publiko nga kung makita subli kining buaya di lagi magpaduol. Inay nga mangayo lagtabang mapaibalo sa pinakadulong nga barangay o sa mga hinto ng ahensya kay sila bahala mo padala og tawo, mga tawo nga eksperto nga dunay kasertian unsaon pagdakop, unsaon paggapos anang buaya. So mo ni karon nga gina monitor pag-ayo, himuon na po mga plano unsa posibleng himuong litag aron nya makuha lang kining buaya nga nakahatag og kabalaka o kahadlok po siyempre sa mga gapaligo sa baybayon, Nalapitas, Malapatan, Sarangani Province, Bombo Radio, Philippines, Mindanao area. Tungkol kay una nang giingon sa mayor sa Alabel, Sarangani Province, nga si Mayor Vic Puslarda nga duha ni ka buaya, ang usa mao to lakpan nga nalitag nga nakaros Davao, ang usa nakadagan kuno kay wala maigo sa litag. So posible nga mao ni karon kining nakit-an sa kadagatan sa Malapatan, Sarangani Province. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ni katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ikaapat sa Bombo Radio Botuan pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombo Loy Aguilar sa Bombo Radio Johnson. Amo lagat panahon diri sa Nagbayas Butuan karong mga orasa manindot ang among palibot bisan pa man og kagapon dunay mga kusog pagbundag sa ulan pero karon nainay nagulihot ang bilisyo ni aring adlaw. Italia na si Kaubat nga ugnas balitas Bombo Reports Mindanao Connection. Alinaon sa kinatibukan pagsaog sa Semana Santa ning among syudad sa Butuan og sa netbook ang Caraga region kansa ugot usab kini nga gipangandaman sa mga kapulisan aron mamahimong malampuson ang kalihokan apan subo palandongon nga tol mismo Birni Santo dunay namatay nga sa bungiro. Human nga milokso kini suba sa dihang ilang nasayran nga aduna na diay pulis nga mirunda ngadto kanila sa ilang gipaigayon nga tukis-tukis dito nga dapita sa may barangay Soriano, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Nasayran nga kining maong sa bungiro di matud pa kantigo mulangoy o gumikan sa kahadlok nga niadtong tungura basig madakpan sa kapulisan. Gilayon nga miambak sa suba nga niadtong tungura ni nahitabo nga ni taob. Rason nga taas kayo ang level sa tubig sa suba. O gumikan kay nasayon sila nga illegal gyud ilang gibuhat kining tukis-tukis wa na maglangan sa diyang ilang nakita na mga pulis nga nagsakay sa pambot nga mirunda niadtong tungura. Rason nga
gilayong karatil o dagan ang uban o nangambak dito suba. Apan way swerte kining biktimang si Leonel Llanos Minyo, taga Purok Ono, Sitio Kambisay, Barangay Soriano, Cabadbaran City. Oman nga may lukso sa suba dito napita sa may Barangay La Union, sakop sa usab sa susamang syudad niadtong Biyernes Santo. Resulta gidintaon siyang kamatayon na sayran nga mao nga illegal nga sabong. Uso magini panahon sa kanang gitawag nilang Biyernes Santo. O niya tago-tago lang, wa may permit, wa po'y gitugot niini sa mga otoridad. Rason nga grabe ang monitoring sa mga kapulisan niadtong tungura. Rason nga gilusad nga ang ilahang ronda nga nakasibilyan og sa diyang mingog pulis ambak dito. Resulted down sa pagkamatay ni ining nasangpit nga sa bungiro. O niya taod-taod na ni. Sa diya nga nabantayan sa mga kaubanan nini nga wa naman mitunga. Ila dayong gitabangan. Apan pakya sila nga makuha gilayon. Kay miabot pa og gabi adisir nakitaan kining maong biktima. Apan wala na siya'y kinabuhi sa dihang nakita sa mga nirespondi nga mga rescuer dito sa maong lugar gumikan kay alas 10 naman sa gabi sa diyang nakitaan ang mga lalaki nga wanay kinabuhi og nagkadugo pa ang naong tungod sa pagong nga ning tusok ni ini. Muna, Bombo Radio Mindanao, ang ikaubat, kaugnas, mga balita, Bombo Reports, Mindanao Connection. This time, atong ipalabyo itong signal sa Bombo Radio, Coronadal, pinag-isab ni Bombo, Donald Pitogo. Salamat, Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo, may buntag ka natong tanan. Kalakas pa niyang post, dakbayan sa kondal karang buntag sa Lunes, Abril 21, 2025, hawa ng mga kawanangan. O gahapon na yung mga pabaliti pag-ulan ng eksperyensyahan sa mo ang dakbayan. O kaluyan, umalin na Webes Santo, kutob kahapon, hangtod karon, apsay tayo yun og malinong ang amo ang Holy Week nga gin-obserbaran sa among area. Pamamurog na, siklamang hugna sa atong mga balita sa Tomombo Reports Mindanao Connection. Patay ang 2 ka terorista sa nagkalilaing operasyon sa militar sa probinsya nga sakop sa Maguindanao del Norte o Sultan Kudarat. Sumala kang Brigadier General Romulo Quimado II, Commander sa 1st Marine Brigade. Napatay si Norsardi Tato, usa ka miyembro sang Tato Group. Usa ka kilala nga armado nga grupo sa area sang Maguindanao del Norte, particularmente na sa Dato Blasin Swat, Maguindanao del Norte. Gipahayag sa otoridad, gisuguran ang operasyon sa mga tropa sa Marine Battalion Landing Team 5. Lakip na ang puwersa sa kapulisan o AFP. Nakuha sa lugar sa enkwentro ng kalain-laing klase sa mga matag-as nga kalibre sang pusil. Ginalakipan sang shotgun, Springfield Armory caliber 45 pistol, usa ka caliber 32 pistol o mga buhing bala o identification cards. Samtang sa ibang operasyon sa otoridad, patay pod sa enkwentro ang usa ka ginapatihang miyembro sa komunistang grupo sa Purok Patyog, Barangay Banali sa Tonenekino, Sultan Kudarat. Usa ka miyembro sa Communist Terrorist Group ang napatay sang 7th Infantry Tapat Battalion pinagi sa ilahang operation nga sumala pa mo kining persona nga responsable sa pagpangilkil sang walang grupo. Labi na gid karong campaign period kay lagi na information nga naay mga ginapatigayon silang PTC, permit to campaign o permit to win sa ilahang lugar. Karon ang otoridad naton bantay sarado pod ang bahin sa Sultan Kudarat, labi na sa 603rd Brigade og didto na tiktikan ang usa ka operasyon sang Communist Terrorist Group og didto nakaengkwentro sa otoridad ang usa ka miyembro sa malong grupo. Nabawi, nagikan sa encounter site ang isa ka M16 rifle og patay nga lawas sa maong Communist Terrorist Group. So karon padayon pang ilang panawagan karon nga dapat magkooperar o mag-coordinate ang mga otoridad o sibilyan aron madasig nga masuta ang mga lawless elements sa lugar o padayon sa gyapon nga militar ang peace and order
sa kandaiyang bahin sa South Central Mindanao. Mao kana ni post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinay kang Bombo Pete Gambe. Mga kabomboy nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, pitsa 21 sa bulan sa Abril tuig 2025. Inyo nabati sa mga tuwang mga kauban, gikan sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Levi De Leon, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogog nanukad, gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga itong ginagkuban sa itong mga balita, kauban sa mga itong mga sister stations, mga balita na hagdaw dinhe sa tuwa usab nga Mindanao area.